Kuan man. Sa kuan motor. Ya salamat ni Brad John Republika sa iyang pambit nindot kayo. Ya landog yung tingog na dito ni Brad Jubin. Ya Brad Ray sa ibo niya si Brad Wilson o si Brother Mario de la Serna sa kuan kini Grupo ng Investigator niya Catholic Defender Board of Stewards Official. So yan ang karong 2023 magkaduha ko nag-imbitar dire o sa police station sa Portong ng Police. Sa mga pulis man nagsubangan ba. Kunya kani akong ikapambit murag sentro ni sa atong panahon karon na amta sa karong adlaw Biyernes katapusang Biyernes sa Kwaresma. Nya katapusang Biyernes sa buwan sa March year 2023. Yung ba April na. Domingo hantod bindita lukay nya Lunes Santo na. Unya hantod sa Biyernes Santo. So muna akong ikapambit na itungod din may tungod sa ining Holy Week. Ano man nga si Kristo ibalik-balik man sa Iglesia Katolika Romana. Ako sa mo doon hitabo ang pagpalansang ni Kristo sa cross dito sa Kalbaryo, mga brothers and sisters. Puro mo Katoliko, no? Ano naman na? Ha? Saan na? Buwan? Pagpurin niyo, sana. Ang muna nga ato ning sudan sa kining mga pulong ni Kristo nga gibili niya dito sa cross. Pila to ka pulong? Ito. Wa mo mahibaw sa pulong nga una. Ha? Tumawag ni sister, oh. Tinluan ng jubi din. Ang sa atong pambit kini ato nang tubagong anong ibalik-balik sa Iglesia Katolika Romana. Para ako nang nangugna sa ning tubagan na gumikan sa mga aktual nga pakalit nga interview sama sa Bumbu Radio. Ni Brad John Saldi Radio Commentator to naging adlaw. Martes na ito. Litan wala rin sa Bumbu Radio Brad. Putan na doon. Civil Last Words. Yan sa police station. Sa katedral. May gipambit niya. Pero katagang ko niya o mga pamalandong kada pulong. So, ang tumong tuyo sa simbahan na nakabasa ko booklet ni Monsignor CJ, Grandmaster sa Latin, Monsignor Caetano Gilbulingo, 88 anyos, active pa. Siya ko gihatagag booklet. Muna tubag si mong pangutana, Brad Rinyap, Delapinia. Ang kini pagbalik-balik sa Holy Week, paglikon sa itong pagtuo, unya, slithering of our faith, muna yung sa punto. Unya, nadungagan sa ako sa akong pamalandong personal, nga katong niyaging 2022, 2021, 2019, o uban pa, nga tuig, nga wa pa'y pagkabana sa may tungkol sa espiritu ng buhat, patamingan ba na namulong ang mga Katoliko, mga pare, mga laiko, mga sipi, uban pa, nakadungog ining 7 kapulong. Ano man, matandog sila. Sa doon na sila ikusaban sila pagkatao. Sama ni, isa sa example ni Brad Makong Mangyaw, ila tayo ni John Republicana, isa na former Victory Chapel. Interview siyang pula 5 na sa CCTN. Ipaminaw na ko itong pinapil mo nga dito. Ipunta na siya nga, gawa sa pare, kinsa may nakakabig mo, born again makasaw na. Ang tubag ni Brad Makong Mangyaw, nakita na ko sa YouTube. Unya, si Brad Sok Fernandez, Brad Iwayde, kilang Brad Iwayde ba? Ako na, Brad Iwayde yan. Pinyap dila pinyap. Unya, Brad Iwayde, klase ako na Facebook na. Una nga, og si Brad Chikyo, hari sa Sumay ba? So muna Chipre Caliusa, sa Tisa, Cebu City, original na siya. Unya, uban ni Brad Mario Dulcina sa Board of Stewards ni John Republicana. So muna namalandong siya nga nakita na yung video mo tayo nakapabalik na sa Katoliko. Hangtod ang iyang pamilya, ang asawa, ang iyang mga anak. Pure born again man.
mo nga ni balik ni pabunyag yun sa dito sa upon ba to Cordoba ba? Brad. Cordoba to brad. Cordoba. Katoliko na. So mo na isa sa experience mga kini ato live ni social media tibok kalibutan ni kay high-tech na mayroon. Ang layo maduol bitaw. Ya inom daw sa kanay Brad Joby nga sanay sa mentor niya si Brad Joby Republica. Storya man dito niya. Plus YouTube po sa mga safety apologies na adungagan po na yung nakatunan ba. Ang speaker niya may agino. So ang anong pulong ni Kristo mo ang Lucas 23:24. Unang pulong na unsa may giingon dito mga kaigsunan. Matud pa sa linatin, pero si Kristo sa nawa ni maglinatin kay wa mo maglinatin Aramaic language mong Jesus Christ yun. Unsay pulong ito? Pater Demetrius, non enem siun passion. Father, forgive them for di na nato datido. Sabi ni siya pa, Amahan, masalua sila kay wa sila masayad silang ibuhat. Kasabot mo itong Latin kinayawa. Wak-wak na makasabot ito. Kapihir ba rin? Lagag wak-wak itong Latin eh. Kita mo ito, ang binasaya nga, Amahan, masalua sila kay wa sila masayad silang ibuhat. Muna gilitog ni Kristo sa cross, nga pagpasabot ana sister, mugamit ang example ba? Ang akong igamit sa uban, dahil lahi man. Adunay mga kuan kining mga laing reliyon na usa sa mga kuan ba na kabig bitaw kay mission sa laing religion labi na sa Saksing Uba ubang tinuan mo mission man na kini Iglesia ni Cristo di man na mo house to house. So kana mga Katoliko ta yan biya ta sa Katoliko gumikan sa economic reasons ba Marta financial ba niya mo man kasagaran gyud tagang kag balay tukuran ka niya tagaan kag mga support sa imong bata ba apo ana niya pag sa eskwelahan niya maikog naman ka Brad Ray sa to pa maikog naman ka niya maingon ang pastor nga pabunyag lang ta dito sa kay parehar dito Ginoo dito mo man kasagaran approach yun Ginoo ra nito mong parehar na sa Katoliko niya minus og doktrina ang membros Katoliko amadawag yun. Unya asa man may imperno bang Katoliko ana nga nada siya sa laing reliyon sa Bible Baptist born again sa Barisaw sa Saksing Uba ba ana may imperno dili. Kinumdum ko sa City Palabras ni Monsignor Caetano Bilbulingo dili siya may giingon usa sa Minister Cathedral. Kini City Palabras mga pare ng original ini. Sundol ng mga laiko ba. Matod ba ni mo Sir Caetano Bilbulingo? Matod ba ni sa Minister sa Katedral? Nga kanang mga laing reliyon, mga piki dili na tinuod. Sa iya tong kuan pagka pare sa miagi ba pero bata pa senior nito karon og sindi so na niya. Aptik ba. Mutan-aw ba? Kuan sirak na sa Pedros. Mo ka iba na. Wala lang yung kalipay sa mga lalaki, buta na guwapang babae. Biblia man na. Di man nasala. Kaya yung di man nasala kay kita ta. Kawas, butangan mo Malaysia. Ya si David Haring David Galuya. 2 hari 1:14. Galuya Haring David. Anak ni si Solomon. Ipadatan butanong babae na aptig ng David man. Nanas Biblia pero part na sa moral theology. Dahil na itong kuwan. So, mo na nga kadtong na kabig gikan sa Katoliko yan niadto sa laing relihiyon. Unang ningon si San Pablo kung hibaw ka sa kamaturan yan nagbabunyag ka sa Iglesia ni Cristo sa protestante ba hibaw ka silutan ka wa kay kalawasan. So kadtong mga Katoliko nga nibiya gumikan sa mga rason nga nadugay ni tinuod yun. Di na mabalik sa Katoliko, silutan siya kay saway naman siya sa pagtulunan sa simbahan. Na prinwa sa pastor ba. So nana sa kuan kining walang kasulatan sa 2 Tesalonica kapitulo 2:12. Kung sahib ka sa kamaturan, silutan ka. Nya Hebreo 10 versikulo 26. Unya kung wa ka mahibaw
nga nga nadala ka sa laing reliyon, wala sa unang pulong ni Kristo. Amahan, pasiluan sila, kaya wala sila masayad sila gibuhat. Wala siya magamit ato na nga, wala ka mahibaw ba, sama ni San Pablo. Sa 1 Timoteo 1:13, ako kaniadto, wala pa ko'y kabangkaagan. Hatagan ko sino pag pasaylo. Inusinti pa San Pablo. So na kay San Pablo, di mo ito katoliko. Wala mo ito kinayang maglulutos sa mga Kristiyanos, naran sa Galacia 1:12-13. Niya, sa Galacia 1:21-23, katoliko na San Pablo. Ikan sa Jewish, katoliko na kay ikubinsir na siya ni Kristo aktual yun. Buhat no ibi 1:15. Gibutaan siya. Saulo, anong gibiyaan mo ako? Nakoy misyon mo, nawalihi ang mga tao dito para mag-convert kay isog ngay ka. So kani mga isog na magwalay mo ni ampay sa Ginoo, away ko hadlok sa. Bitaw. Kay ang Dios wa man naghatag espiritu sa katalaw. Dios Timoteo na siya, wa pasabot ang away nga isog sa pagmantala sa balita. Itong driver sa Balabal kanina gikan sa Park Mall to dire, yato dito niya. Kita brother. Murag siyam katoy ko sa official sa pare. Ang official mas pare ba? Muna usas ko mong kasimbahan nga buwan nganong balik-balik ko ng Holy Week o Purisma para mag-official ang way official sa pare. Mao mo na sintro yun. Pero arita si kadawang pulong para maigo na. Mao tong unang pulong ha, Lucas 23:24. Ang ikaduha, Lucas 23:42-43. Muna akong live sa DWHB, muna akong pulong itukod City Palabras wa. Niya sa CCTN, mo na kami ni Belso Fernandez, Adam Radjikyo, Sister Faye Barino, Dr. Rene Belicer o Attorney George Braga. Kaya ako rin ubos kayo dito yun. Himtan ba? Pero dugay na, pila na katoy, balik-balik na. Pero sa DYAR Island FM, nako'y programa alaw na alas 2. Ako nang i-mention, wala pa na maklaro ang chat naman ni Brad Marino silang lovers, kuya o love chapel lovers, gano'n niya. Kaya nito rin. Pagkakapot. Layuan nila. Right, samba sa driver sa abal-abal nga. Gusto kayo mga tanaw ah. So, natultulan, wala kumapit sa Jisimane kay malangay naman kay yung sa layo ni Brad. O, mo ito nga, tarumdam yun eh. Una pa ko ni Brad Wilson. Sama na nga ang punto sa Juan, kini-ikaduhang pulong, ang gilitok ng Kristo, wa ito maglinatin siya sa una. Latin-latin na marong mga kopya sa City Blablas. Aramay kiyot. Iyon si Jesus Christ. Diyaw mana amit iwi bipardaisa. Samot mo kasabot ito yun. Kaya aramay, listo na kayo na. That today, you will be in paradise with me. Karon, mag-aubang kang kanakos paraiso. Ba't pasabot, karon mag-aubang kanakos langit? Asa langit na dito dahil? Kaong dos cross. Ha? Dede? Sa sakyan. Ang punto na sister, hindot ni kay kani kadang pulong, berarti tulisan tupad ako mo. Nya. Grabe gini kay ano man. Ang isang tulisan, wa man ay mga butangan di mas isa sa wala Biblia. Anas tradisyon. Ang usa nagbugal-bugal ni Jesus Christ. Ang usa hangyo gini Kristo nga kung maghari ka Ginoo tada ako sa paraiso. Paradise mo ng heaven man eh. Kung sa mga tulisan nga sila ka ipatay girep itong tulisan na unya nalangit man yan. Nalangit man napalit ng langit. Sa kay rason no? Ano nalangit sister? Ha? Ito mga kriminal ng baso maluwas mo to. Ito taga-oran dagang isanan. Pero, ang punto niya nga, usa sa punto, ang tulisan, repentance, naginulsol, ang paubos o actual condition. Sa ako ng pamalandong nga, ano man, Ginoo ko doon. Ningon uban, wako na magamit ang pagka-Diyos sa Kristo. Siya mo ang magamit. Ito din, Budiyo, tigpa si Pedro ng espada din. Di ba? Naputol. Niya, gitaod ng Kristo. Nataod. Mabuhat to sao. Nag-amay sa Kristo yung gahumoy. Taod ba to? Taod yung gano'y. So muna nga, wala na gamita ka. Iyang gianto si Kristo from downtown area sa Jerusalem to Golgotha.
Calvary ba. Layo kay na sa outside of the city of Jerusalem go. Sa to pa, mura na Cebu City Mandawi kay outside city Cebu City lain naman ang syudad. Pero bukid lang to siya. Di ba? Outside na gud. Mao na nga ang maong pahayag sa kining actual confession to kay ngano Diyos og tao matuod si Kristo. Naibaw sa heart and mind sa tao. Kani mo kasi mister, una-una ni baong Ginoo na. Ako di ko kay bawo. Mo bitaw nga way may lucky yun nga. Mo bitaw nga kining mga krimen wa masulbad. Tumika nga way na sayod sa una-una sa kasing. 15 nagbuhat. Pangagpas ha. Di ba? Pareha sa gobernador sa kuan ba sa Negros. Namlas niya sumipar pero wala pa katumbok kinsay mas terbayan. So mo na nga ang Ginoo 10,000 kamataan Diyos yun. Sirak 23, 19, 20, 10,000 kamataan Diyos. Bisag asa makatago. Makita ka sa Ginoo. Sinagara. Dari matang Ginoo sa itaw ang Diyos Espiritu man. Saan na pagtubag? Immaterial being ang Diyos. Ang tubaga na mismo siyang mata. But masabot way matago niya. Dayag yun. So mo na nga ang tulisan naka-actual confession, wa lang makita na to ang physical expression sa tulisan. Ano man, Ginoo na sa heart and mind, hibaw siya. Kay kung way pagbasol, paghinulsol, kay sa buhat 3:19, lingon man, pag hinulsol ka mo, balik sa Diyos, aron papaso na inyong mga sala. Sa to pa, kung wa kay pag hinulsol, dili mapapa sa imong sala, muna usasan ni Sari for good condition. Kagapon, kumbisal ko sa Punta Precisa. Lourdes Suarez ba? Ika-20 ko, 20 na mga kumbisal. 20. Kunya, ang upat ito, hangyo, ika-24. Pinagulugan nga sila. Tagag to latin din yung taas. Bita, wana, bungat eh. Muna nga, ang punto, ang pare, ni dool, sa yang in charge na, alas 5 binja na, misa na niya, napay nag-ubisa. Ika-20, last ko. Yang yung pare, general absolution na pa rin. Kanang, nabilin ba? Suwayan ko sa Torsario, 20 ka po. General absolution siya. Kana, sayo pa na, nana siya. Ubang parokyano man. Kanang general absolution, conditional na siya. Kung may isa lang mortal nga, natapog na, panglitan kini, natapog, may isa lang mortal. I-general absolution sa pare. Conditional lang nga mapasaylo na, brad. Kinahanglan na, mo individual confession nila. Ikaw rin ba, nakaisa lang mortal, panglitan na. Sabot mo siya mortal siya. Yun sa mga, pero nang litukon. Ha? Ya, napatay ka, nananggot niya, hait yung sanggot. Ang naitao rito nga, nangita siyang kanding nawa, nahulog ka sanggot, sugay, hindi mo, igo patay. Sumala sa balao, dakbo na siya. Pero sa Ginoo binyal sin gamay ra sa dili mortal. Wa man kibaw. Ang mortal sin mo ning gitawag og grave matter, maning putusabot kining pagpatay o abortion. Nya full knowledge, ibaw giga. Nya full consent. So kining tulo makumpleto ni full knowledge, full consent. Panangitan, sambulan ta mo. Kining motor nindot kay ngayo. Kita gis kong mata sa 5 external faculties of the body niya, internal, external ma, sa site kita nako gamit ang mata. Karon ipasa na sotok, na sotok, mingon nigo nga motor gina ang mingog bisikleta. Wa may freedom ning intellect ba. Unya karon, full knowledge sa to, ipasa na sa kabubuton. Muyong kabubuton. Wa ang gura motora ron. Waton ba? Oh, sa to pa full konsenta uyo na. Pagkuha, nakita man sa giya ang nangawat. Huwag man na yun, kawatan siya ang way na da. Karon, kita man siya dito, alahas, huwag kabuk, bracelet, hindot kayo. Kita niya bracelet, gini, ang mingon siya nga dili bracelet, kaya namas iyang parauna. Karon, ipasas kabubuto, ni uyon man, full consent, pagkuha, huwag man makiti sa giya, kawat nga adunay dada. Karon, mortal sinto nga, huwag kaya nadaog. Mortal sinto nagala la. Ito motor wa mada. Ha? Muna ni dito. Puro mortal sin. Ano man uyon ang full consent. Nining tulo grabe nga buhat pagpatay kawat ba. Full knowledge, full consent.
ang faculty to decide ni kining last kining will ba? The faculty to decide is the will. Mo yun ganin siya. Sala na. Ya kita ka gwapo, mo yun mong kabubuton. Wa man ni. Kasi pag sa internal man Diyos ay sayo na sa laom na gina. Sinta mas ako na sa miningon na. Nil is in voluntate, prius spirit and intellecto. Nothing goes to the will without passing through the intellect. Way magagis wadtos kabubutong di magis utok. Tama man ta. O mo na siya. Muna immortal sin nga. If there is a full knowledge, dakop sa. If there is a little knowledge, gamay sa. If there is no knowledge, way sa. Oh. So, papo may kubisalay. Kamo namoy wa mo malimot. Kaya dito sa San Fernando, Bible Rally ko batag Sabado dito. Nay 40 ka tuway kubisal para igot. Bidong ako. Nasi babae nga. Bana na eliminister, ilang kong mention, di ko mong kubisal ba, gawa ko sa. O, sina nga na. Muna focus sa isyo ron sa Simana Santa na kubisal. Ito kusaylo niya. Ano na yung changes sa itong gulingon. Bata pa may pleda mo? Okay, kubisal na ka. Yeah. Kumaw ka mo, anak. Guys. Hindi, malimot ha. Bidisyon ko pa rin kayo ng kasalanan ba. Pero nung umpisa ko din, nagumay yung bidisyon eh. Okay, nibidisyon naman pare ni mo. Imo ditong sundon siya. Ingon na ka nga. Parir. Pero December ako last confession, last December ako kubisan. O karon mo ni akong kubisal na sugi. 20 ka tuig kaway kubisal. Hindi ko sa basta, ngana ba? Sampol. Ako ang pareho ko simbang Domingo. Kita ko gwapa dito ng pare. Mo ba? Wai mat daw tang Malaysia. So mana nga punto bitaw nga ang tulisan na palit ng langit gumikan sa unsa man. Kining actual confession nagpaubos. Kay nasa ko 22-29 ang pagpaubos makalatabang nato sa kalawasan. 22-29. So kung bisal mo kay mo ray panahon gyud, sister. Kay ilan na katuig ko bisal? Personal din man personal kay tudlo man ni commandments of the church man ni. At least once ay rabi minus sa ko sa tamo bisal. Nguni palaod sa simbahan, positive ka man nga kuan ba? Bago anong maligo man mo? Sister. Anong maligo mo ka? Ikaw man maligo mo usab. Ang ako igagaw kanina actual mo tanan naglibog sa ning bisal. Bagor gyud. Las 4 ka ben gyud na ako na si John. Punta presidente kaya punta la kinain na. Ingon siya nga libog ba kay once ko bisal magdugay na gyud. Hindi ko pisang na tos pare. Pasaylo ta anak-anak dagan ka solusyon ng finance. Pwede ta mo kalawat. Nya makasala na saga. Umpisa sa brad. Mo ta kung ingon nimo, ano maligo kinabuloy mo saga. Kini sala buloy mo sa ni. Santa Teresa of Avila patron sa Talisay City. Almost every day siya mo umpisa. Kung sa kang salaang nga hapit kada adlaw. Ambot pasabot na. Man ba kanang ang opisyal mo gi importante pod nga. Adunay na to ba nga dili malimtan. So muna nga sana sa dakong pagpubot nga musugid sa atong sala ngadto sa OMPS nga mo man ay gitukod ni Kristo ang sakramentos ng opisyal 1:20-22-23. If you forgive the sins of any, ye are forgiven. If you retain those in you and they retain. Kasi mo saan nga mga opisyal mas pare karong Lord. Malipay ng ginawa bisag usa lang katao nga mapaduol sa Dios. Lucas 15:7 magpista ang langit. Dili kadahang lang reliyon. Kadtong sa balista nga 35 anyos babae. Gidaan ko sa bunok Talisay City. Pero stricto ang opisyal dito nga kinahanglan ang mag-opisyal kanang mobalik sa tulig o panguralon at tubangan sa mga tao. Nga ako dili mobiyan ko sa balista. Mo man ay pagi. Pero kamo di mo sa balista. Oh. Ya, kidalan ko sa Berando na may pare dito nga. Okay na ba? Di ko mag-visa. Kuha lang. So, katong bayana, 35 years old. Iyang bana, murag. Kahit nga pagkasabdisa siya sa 2014. Ang 2023. Ako man na nawalingan. Matungan ko, pisal siya. Puliko na siya. Puliko na yun. Pisunada sa bayana, 35 years old. So, ikatulong pulong, kung saman, Juan 19:25-26. Ito recognize isa sa DepEd teacher si John Michael Cabonilas. Oh, pwede. Magwalay pa rin siya, doble yun.
Oh. Niya karon Juan 19:25-26 dito sa cross si Kristo ilansang ba tubangan ni si Virgen Maria o si ining John Evangelist. Ginga niya babae, ano yan mga anak? Kato, babae na si Kristo. Buto sabto na to nga, way batasan si Kristo siyang ining iyang inahan, nagiyaan, babae rin eh. Sa inyong pamalandong na. Usa sa itong punto niya, nga ang gipahayag ni Ginoong Kristo, nga sa Greek, the New Testament was written in Greek. Itaw na gini, timbaya ba? So sa laing punto bahin, nga ang gilitod ng Kristo, dili iyang kagulingon. Kung dili ang amahan nga nagpadala, kani ato basaw na ang Juan 12:49. Kasi tingin ni Biblia, Juan ba dyan? Ato basaw na kay, api pa yung Ginoo ni pasabasa ba doon? Sa Juan kay, atong tanaw na ang Juan 12:49. Ingon dire sa pulong sa Ginoo, matuman gyud kini kay wala man ako magsulti sa akong kagulingon. Nabubuton ang amahan nga nagpadala kanako, mo'y nagsugo kanako. Kung unsay akong isulti. Sa to ba ang amahan nga magpamang-amahan? Di ba? Amahan gud. Si wa pa man tao si Virgin Mary diha na ang God the Father. Oh. So mo usa sa mga punto nga si Virgen Maria usa ka dakong role sa simbahan Katoliko Romano kay kining si Kristo sumala sa kining Juan 4:24 ang Dios Espiritu. Si Kristo Dios dili. Ya kanang Dios makita na dili makita. Sa to pa di man lang si Kristo. Kay ito makita nagpakatao. Anong wa mo sa magic diri sa kalibutan? Di mo macam han ay gyud. Kaya 100% man with Kristo is 100% God. Nyagi usa ka babae. Mari katulong-pulong ba si Virgen Maria. Tagna na sa Isaiah 7:14, usa ka babaeng birhen manamkon usa ka batang lalaki tawgon og Emmanuel. Ato ba ang Dios o nato? Ato ba si Kristo? Diha pa ni Virgen Maria. Duha na ang iyang one person as to nature to human na divine. Karon nakaambit og unod dugo si Kristo ngadto ni Virgen Maria. Pero ay kadlok kay matubang Banchok Brandes, di ba tapat yun eh? Walida. Prinsipyo ba? Ang punto bitaw nga. Nakaambit sa unod dugo. Unang nalansang si Kristo. Unya, kasabay babasa na nakaambit sa unod dugo. Hebreo 2:14. Ang mga anak nakaambit og dugo sa mga ginikanan. Sa samang pagi, si Jesus usab nag-ambit ni Virgen Maria. Siyang inahan. Una nga, paglansang dito sa Kalbaryo ni agas ang dugo ni Kristo, muna pinakasintro yun. Kanang Passion of Christ, kanang si Kristo, the death of Jesus, of Christ, kalawasan na to. Ha? Mo ba? Takdang bunang gino. Ano niya sa atong panon ba? Nagado ko kalawasan ko. Wa pa na makompleto sister. Kung wa pa yung resurrection, di ba nila? Cannot stand without others. The death of Jesus and resurrection constitute the mystery of redemption. Act of salvation ng Passion of Christ lang. Act. Dili kay kalawasan. So, muna yung prinsipyo nga namo ko tulog ko muuyo na bitaw. Sayop na. So, muna nga bandayan lang na kay ang mga born again o mga Bible Baptist direct to God ginagot. So, arita sa focus sa pagbalansan. Pinagi sa pagbalansan ni Jesus Christ, kaya naam siya lawas, kay matod pa ni Monsister, nag-ambit sa dugo ni Virgen Maria. So, niagas yung dugo, kaya tao mas Kristo. Matod ka tao. Pero, ang pagka-Diyos niya, naapos siyang lawas, wa? Ikaw, nawa? Ha? Huwag mo biya na, agihapon kay, meaning sa hypostatic union, nga, naghayo sa pero wa magkasambog ang divine nature, ang human nature. So, usa ka persona. Muna yung hypostatic union. Nagkayusa ba, pero magkasambog. Karon, niagas man dugo. Dili ni basta-basta ang dugo ni Kristo. Matod pa ni Apostol Pedro,
1 Pedro 1:18-19. Pagkabililhon sa dugo ni Kristo. Unya, kining dugo ni Kristo matubang San Pablo sa Hebreo 9:22. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, wa tay kapasayloan sa atong sala. Kapasayloan ni ang dili kay kaluwasan. Asa mo basa na? Episo 1:7-8 ito basaw. Matud bang San Pablo nga diri mga kaigsunan kay ulong ni Ginoo kay Episo kapitulo 1 Galista rin guys. Believe ko nimo kay tig. Press katedral nga mga general nito nga cellphone po. Di na magdala bulpen og papel. Pero ay to ilupad po ta kabang puno. Amo to isip nga mapuno ang ilupad sa buktong budabong kusulo. Si Kuan to kang karaan na si matuban na ibertsok pa na langit dito to ana si Brad. Sa natos ka lahog to siya. Mahigumaon sa pulong sa Ginoo. Wala mo gilain atong focus mga kaigsunan kay ay na mga kalibutanon daghan kay mga batanon mada sa na sa Amerika ron nga sa US nga dancer nga singer nga nay sungay. Oh, sungay. Ya, ang atensyon sa mga batan tuwa dito. Unya napay na sa UK, United Kingdom na ko'y American British na di may American ng UK. Kasakay na ko. Wa ko Kristiyano siya dito, way Katoliko. Way mga Ginoo. Nya, mga dancer ito, mga baka, ipagsasayaw. So na satanic ritual ba. Buta ni tabo sa Brazil nga. Tabo nga sayaw na sungay. Lunok noon mga kaibigan. Pero sa di pa ko human sa akong kuwan, pwede mo batiin pangutanan. Ato sa basaw na. Kay gilukat kita pinagi sa dugo ni Kristo. Sa to pa napasaylo ang atong sala. Sa to ba kaning dugo ni Kristo pagbalansan sa cross. Nako ning bililon kay ni. Kay bato ba sa Pablo sa Roma 5:9, pinagi sa dugo ni Kristo napasikuli ang katawan ngadto sa Dios nga mahal sa kapungot. So pinagi ko wa pay dugo ni Kristo ang Ginoong labing gamahanan ang way it subuli siya way dili maulian pinagi sa dugo ni Kristo. Pero wa magpasabot nga labing gamahanan. Si Kristo labing gamahanan usab. Para nga muna ito hinuklugan nga dako gyud mamalandong ta. Kaya ang tanang sala na to mga kaigsunan. Gida ni Kristo sa krus ug mahimo na tang bag-ong kinabuhi o dili na ta magkasala. Puto sabot. Kasala kaya po. Mang kuan ba kanang mapugnanon ta ba? Kunata sa dos kasya makapungkong ta pagbuhat og sala dito dos. So man yung sa amin say na to nga kuan. Ito akong point di mga official gira kay murag hilo mo ito murag silent message sa mga official. No. Wa may guide ya, Brad. Wala kay guide ya. Wala ka guys official ba. O ano? Ada niya sunod. Wala kay mo na importante ba kay ang ha abisan ko ako dito official anytime. Ay ko pa Diyos ko kanong gibiyaan mo ko. Ili lamang sa baktani. Kung sabay kipasabutan na nga kung Diyos pas Kristo. Mingon ta siya nga Diyos ako. Kung sabay mingon man ang laing reliyon, with Diyos speak ng Iglesia ni Kristo, Mormon, so ba dili Diyos si Kristo kay itawag ko siya nga mahal. Ang sa mga contextual understanding of the Bible kanang specific chapter and verses yung igamit. Ang ipasabot na ni Kristo, nikot siya sa sulti na salmista David, Salmo 22:1. Nga, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Abot mo sabot, gumikan sa tong sala, gibiyaan ta sa Ginoo, nabugto atong relasyon, tali sa Diyos sa tao. Muna, sister, sala ba? Sa baso sa kabiyuda nga gwapa, awalay gwapa na nakabutan nito. 1 Timoteo 5:5. Sama sa kababayang biyuda, naglakaw, walking dead. Sabi siya na walking dead siya. Oh, naday patay ang lakaw. Oh, di ba? Diba may tiil, patay ng ha? Ay, salida, fiction mo na rin. O, bitaw. Ako yun ay lagay salida, para malingaw ka, kaya masubakon mo salida, hindi ko malingaw ka na. Ano yung karang walking dead? Ang bot pasabot sa biyuda, buhay magpapatay niya ang iyang relasyon, talin sa niya na sa Diyos.
gubikan sa sala. Isa ning una na. Isaias 29 bersikulo 2. Nabugto ato relasyon talay sa tao sa Dios. Muna nga, unsa may teknik nga mabalik ato relasyon sa Ginoo. Ibaw mo ba? Nag Biblia ba sa katubag? O Biblia dala. To sa banistan mo daw bukan din dito. Sa banistan ko tong Biblia gani. Kung unsa may teknik nga mabalik ta sa Ginoo. Wayan ka kanina, Bisal. Bisal, premiuhan mo marido siya sa premium eh. Sacramentos ko Bisal. Muna itawag ko kining kuan ba kanang reconciliation ba? Matubag San Pablo sa 2 Corinto 5:17-21. Makikreconcile spiritual reconciliation. Muna makibalik ta sa Ginoo pinagi sa sakramento sa kubisal ngadto sa pare sa Dios. Muna pare sa Dios sa simbahan sa orden pesa masik mo muduol ko pare mo sutana nga narabang nga pare ron nga nagsutana bitaw misa sa ito nga kung ibadlong na North Cebu day sa Lugo Borbon 2015 gito yun muratok salida yun si Padre Rivera Padre Leo Fernandez to naging brad ay nakato sa lingkit sa Lugo Borbon kay sa lingkit para giana no jubi tay sa ko tabuilan kada buwan mo ko dito ano man Padre na ay magmisa-misa diya sa Barangay Lao, Sitio Lao. Padung na sa Ilihan, Kapitan, San Martin de Porres. Akong gihatod ko sa Kristan. Mato nga, pag adto na ko na yung mga ayag dito nga babae daga, mga 4-5 anak. Murag sa, karon mo to, Marites, nagsig ng kana-anak to dito. Kinalam mo ko ba, asa ka Brad? Hingo, kuhan? Masay ko tayo ko nila nga kuhan. Kada yung misa deron register siya. Pare, sa grupo house pare, ECC, para makaamgo po kay dari napita area, marag suto na ba? Muna yung 5 nila. ECC, Apostolic Catholic Church. So, Apostolic Catholic Church, Roman Religious. Karon, balay sa maestra, niya, atong nandalion nga, Brad, dili, pwede, ni mo pugnan kay, kumplito, larawan na sa ito ninyo. Sa Rivan, cross na po tayo. Larawan ni Birhen Maria. Basta ito patanawon. Itanawon ako. Naagit. Yung mumisa rong alas 2:30. Alam mo na kapin mo na mo. Isnak sa Rivan? Kasi, noon ako hiluan ko niba. Isnak ko. Wala pang grupo. Itong balis na istra mo na. Ya, ako siyang giwali ang birbe nga. Itubag mo ko. Agi ginapura-paruko. Sister, ano man. Muna yung protocol yun. Agi, nyawa na mo agi. Mo to kung pasabot sa mo, tinuod lang. Nakasabot siya, mo to iya kong gimis na. Kaya, hindi na ito pag-isahon na nila po. Pero nakamisa na speakers pala yung naging domingo. So, mo to nga, masay ko sana ko dito, hiluan tayo ni. Ako gilatinan, hilom ba? Anong latin? Nakakwakwa. Mo to, isna. Kau gamay ko. Yapot pagkatataon, 14 ka mo. Bit-bit o grocerywan. Mga grupo sa ICC. Apostolic Catholic Church. Kurang sa? Mo to nga, niya, si Padre Leo Fernandez, Padre Ernesto Ratilio nga. Kumusta rin ba, dana? Pero sa Padre Leo Fernandez, sa patay na, bagyong udi sa badya na sa'yo. Pwes, kalinaw ba? Reverend Padre Leo Fernandez, matay na na. Naanod sa Kawasan po. O, bagyong udi na, 2021. So mo na, dito pa sana sa 2015. Mao na nga, pag-abot, akong ngiditso gina yun. Nga, ibalibaran siya sa maestra, itong bana po itong maestra, ilimay ko ano mo kay ilim di ka tinuod mo. Siya dili tinuod. Pinadala ko sa Ginoo, pinadala ko sa bispo. Sa sagbat tayo ko, siya pinadala sa bispo. Pinadala ka sa bispo, kaninyang bispo, pinadala ko sa tupapa de. Awa na. O to, naglali sa mga. Kanang Roman Catholic Church, Brad. Murag tinon ang kabrad sa Fernandez, kanasok ko ni sa Ginoo, matod pa niya. Kasi, susi mo Enricoso ba, hambog yung istorya, pare. Ingko, ang Roman Catholic Church wa maresto tinoda sa Secret Exchange Commission Office. Nga naman, kining kuan man, kining Sergoy nagbuhis sa iyang dugo. Inagis magbalansa sa cross. Labaw pa sa buhis. Unya, ang inyo ha, naresto mo ng klaro ko yung dili tinuod. Ito, gladis may daghang kaya na. Antod nga, idalan ng larawan, daghang kayo. Wa mo na misa. Pero gidakop to subos, kasada. Dakop. Kaya kontak mo mga pare, gidakop. Pero namtay freedom of religion.
sister mo na nga akong kinumudubang nga ingkwidro tag lang reliyon gamit gyud ang Biblia. Kay si G. Bohol saksi na sa Carmen Bohol sa una. Expire man ang restro to. Oh, abita no. Muluro mga piki nga pare mo na sa YouTube EYD versus piki nga pare. Piki lang pare. Kasi Jesuits. Ilang sa tanah kay patit pero mga minyo pare. Mga Orthodox yan siya. May magmisa sa patipla. Oh, Orthodox minyo man na. Di ba sa Aglipay? Aglipay minyo. Kan sini tulik ko pare no, we babay. Iya minyo bro. Mo na ilanan nga pagpugong ba sa kagalingon sa 1 Korinto City 8 nga to 9 kundi mo makaantos ka ulag minyo na mo na yung bang mga bare pipila nga ibiyas katoliko nga may minyo lang. Oh, sige sabay nga. Salira. Patay naman tong bare minyo ni biya bisa klaro na. Kasi ibig nito. Babay ni ko anda bisik sekretary ito na sir. Dulo nung pare babay dulo nung ni minister dito. Sama to ng pare kay nagunas Ginoo. Wa magpasabot ni dool nga adunay hitabo. Suod lang. Kuan ba nagpatambag dito. Counseling ana uban pa. Oh, o na. Oh. Kanya ay kalima giuhaw ako. Matthew 27 ko sa tong kuano ili labas sa baktay wala mo butang preskulo. Niya ili labas sa baktay ni. Broad nga na ato nang ito lang kong gikuan. Nya ang ika-5 giuhaw ako. Usab nang nadi ginuhawon eh. Ang pagsabot sa Dios suka mo gyana no giuhaw. Dili na uhaw nga literal eh. Ang giuhaw si Kristo sa atong gugma. Kay daghang Katoliko ron 90% ignorant Katolik. Di ba mo ba? Unya, ang Katoliko, paminaw na mo, daghan may Katoliko, kay 1 billion kapin god. Pero 18% ang Roman Catholic Church worldwide. 12% Protestante. 12% ba? Iglesia ni Cristo, Mormons, Sabadista, born again. Uban pa, 12%. 12% plus 18%, pila na? 30%. Nya, 100% pa, na 70% nga. Sobra, unsa man ang grupo ba? Ha? Katolikong 18% Roman Catholic? Pagano na? Pwerte nagana, 5 billion kapin. Vegan, dili Kristiyanos. Hinduism, Islam. O, mo na mga pagano. Itong Turkey tayo na igo. Pagano to? O. Unya karon, i-impierno ba nas Ginoo nga 5 billion kapin? Impierno de. Mo lagi na nga kung daghang may impierno lupig si Kristo siyawa. Mo na talaga ya. Sayang magbalansa sa krus ni Kristo. Ang punto na sister nga ang pagano adunay mga ito ang baptism by desire nga naguluna sila nga gusto sila magkatoliko Kristiyano. Pero di siya pwede. Pero na siya desire. Mamamatay nga nagtinarong salba ng kalag. Oh, niya karon ang nasa mga inusintin ko kay bawo nga katoliko bagiti tinuro. Ingon man sa Catechism of the Catholic Church number 846 nga outside of the Catholic Church nga wa mahibaw masalbar sa to. Mo tong unang pulong ni Kristo. Amahan pasilo sila saan silang gibuhat. Mo na diha. Kung nahibaw nga napagagahi gyud wa tay kalawasan. Nahibaw na bro katoliko mo tinuod. Aron di ba? March 31 year 2023. Sa to pa katapusan gyud niya. Nahibaw na mo katoliko tinuod. Mubiya mo palitan na magkubinsya ng layer leon. At ako mo tulubago sila. Muna yung sa punto bitaw nga mahimutan dito siya. So ang Ginoo gihaw sa tunggugma. Kaya nasa 1:14-15 si delegitis mi mandata mi serbata. Laing Latin kada kwakwak. Nati abroad nga babae sa Branchero Lawa sa San Fernando, Bukiran to, Bagusade yun, kami Brancho. Yan dito ang abroad babae ni Duol ko nga. Usa to pagtaka kwakwak. Kanyara, ulong di karon dito. Sekreto na. So, dahil wakwak na dito, nabita ni bukid. Ini dilim ni bukid, madawi ko may bukid. O, may bukid puro patag, no? May nakadindot yung madawi. Ha? So, muna ang atong i-counter part sa Diyos, nga atong ibawas niya ba? Nga nang gugma siya nato, gibuhat as Ginoo.
buhaton nato ang tao sama sa itong dagway. Genesis 1:26. Pasiamos hominem, et similitude nostrum. Buhaton nato ang tao sama sa dagway. Sa mga dagway yan. Dagway nga kita. Ang laing meaning ana, dagway sa pagkabalaan. Ang ginuubalaan, pinakabalaan, mamuning nga lang, Holy Week. Diyos, mo gito mga nas Kristo. Pinakabalaan. Manang balaan nga si Mana. So, ang focus sa ito, ikalo ni Santo Anto Bernes, si Kristo. Yang sumayagdan ni Kristo. Ang higugma ka na kumutuman sa kong sugo. Ikaw sa higugma ka sino? Yang kakubisa ng kaswari. Awa ka higugma. Kadagit mo, ana. Mapaupsano ni Galyo. Kana. Ang muna yung sintro ganito. Muna nga, nako'y daghang ningon, higugma ko brad. Ako ni, masay ko na kunahan ganit. Ganing kubisa, sanga ko ganyan siya. Kabisa sa pare, sa wala pa brad, ako kami higugma. Kaya ang higugma siya matumas sa sugo. Joshua 1:6. So, ika-unom, natapos na, Butanster. Ang wapay bersikulo ang Gihaw, no? 1:19-28 na. Kanya, 1:19-28 ang Gihaw, ang natapos na 1:19-30. Matikit naman. Hindi naman yung surprise mo. Dua, upat na kabo. Pwede mo mong tanang ka na sugal, anak. Dagyan ang itubag na ko. Dili ang ginawa, di mo na judgmental kayo ko. Kining, isa to, natapos na. Kung sa may ibot pasabot ni Kristo ang natapos na. Natapos na yung usa ka simbahan nga gitukod dito sa Jerusalem. Matthew 18. So itilyo Peter upon the sack will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Usa ka iglesia. Unsang iglesia? Paborito ni John Republican Tapika. Acts 9:31. Grigo. Emenon Ecclesia Catholistes. Judaeas kay Galileas kay Samarias. Irinin ikinin oy kumulubini. Hindi ni pagkakakuha kay Grigo man. Pag Latino na ni Lucas 4:14. Et pama exit per universal vision in value. Muna nga spread throughout all the territory. Meaning universal. Sa to pa, ang Iglesia Katolika muna natapos sa Kristo tukod sa Jerusalem. Unya, nganong niabot pa sa Roma? Ang maong simbahan extended to Rome kay si Kristo sa Jerusalem buwa siya dawata. Mo bitaw nga usa sa example nga ang propeta dili tuwaan siyang panimalay. Matthew 3:6-7. Karon, nayo ba magwalay na sa pamilya, wag gyud kabig sus pamilya sa usbo. Ano man di sa tuwa. Aktual na magwalay pa. Karon, sa silingan wa sa. Pero adto ka sa laing lugar, epektibo ka. Wa man makaila. Muna nga wa kasabot sa mga tao. E matubang mo Senior CJ, 90% by the friend ang tutok sa mga membros Katoliko, ang pare masipya at discourage ha. Muna ito man, 90% na. Muna nga, makampingin ang pare. Ay, mga Katoliko mo na focus na lang. Sumintog na sa Ginoo. Samotang nasipya uban. Muna nga, ang punto na mga kaigsunan nga natapos ang usa ka simbahan ng itukod. Yan natapos po ang 7 sacraments of the church. Pinumdum ka, 7 sacraments. So, tara, sige. Kupirma. Eucharistia. Santos na misa, Eucharist. Ayan. Matrimony, kasal. Orange pagkaparehog. Anointing of the sick. Anointing of the sick. So, muna nga, 7 sacraments of the new law was instituted by the Lord Jesus Christ. So, muna nga, 7 sacraments. 7, natapos ang iyang gitukod. Nya, 7 kapulong. 7 last words. Nahuman yun. Pero ano na, sige, ikaw natapos na pero ang katapusan system. Kung saan man. Latin-Latino ang gusuban, pero huwag mag-Latin Jesus Christ. Ako na kay, kung mga nang kaligaya mag-Latin siya, sakto itong SSBX ang Latin bumas. Huwag mag-Latin, sige may Jesus Christ. Kaya mga SSBX nga, huwag barugan, di na tinaw. Ang ginawa itong mag-Latin na Aramaic language, native dialect sa Bethlehem, pana kaning Aramaic language. Sa Israel, Jerusalem, Hebrew. So muna nga, ang katapusan, amahan, itugyan ko ang akong kalag. Sama itong pagkakuha na ito. Di ba, nahinman nyo nga, naingon ko nga, panulo sa Biblia, sa simbahan nga, si Kristo na matuod nga tao, matuod nga Diyos, si Kristo, di ba? So tao, adunay lawas o kalag. Naman na sa Matthew 10:28, matubang Jesus Christ, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. Sabi ni siya pa, ayaw kaduki mo patay siyang lawas, ang kaduki mo patay siyang kalag. Unya sa fundamental sa Katolik dogma, page 96, man composed body and soul. For example,
namatay mo to si gobernador. Ano? Digamo, gobernador Digamo. Naslungo niya. Tao to dili. Ha? Pero tao dili. Di ba? Namatay naman. Kaya naslungon, tao to dili. Muna nga, bitaw, indot ini. Ining, itong naslungon, lawas to. Kay sumala sa balang kasulatan, panudlo sa Iglesia Katolika Roma, di akong panudlo. Man kumbos pa di ang sulman, ato na langkop, lawas o kalag kita. Buhay pa man tao ta, na may kalag. Ini kamatay sa tao, sa tubit 4.3 Latina Vulgata, hubad di Misinjeria, Pernang Kopido. Ilubong ang lawas, samtang kalag bigawas. Duhaman. Lubong lawas ang kalag o. Pero ibalik tong kalag, tao to buhay ni. Ecclesiastes 2:17. Our bodies will return to the dust of the earth, and the breath of life will go back to God. Hukman sumala sa nabuhat, dinis kalibutan, 2 Corintios 5:8. Purgatorio naman tapika mo. Kanya, karon, muna yung tao, no? Inigawas, lawas na siya. Mabitaw ka nang ipananglit sa simbahan nga, sleep is the perfect image of death. Ang kamatayon, muy perfectong imahen. Ang pagkatulog ba, muy perfectong imahen sa kamatayon. Panalitan diha din dapit ni Ronaldo ni Brad Jube. Ay gahigda diha, di na ko maklarong gaginawa na. So mura nang gahigda patay gina, pero ulong gaginawa de. Nasluyo ba, luyo lang ito. Una adlok mo kamatayon ay kay ang prinsipyo ng kasuna ko madepender, di ko mahadlok kamatayon. Lukas na bibitsi ko bisila, tukma pa diya. Hadlok mamatay, mawala na nino. Wala nga, natas Ginoo, itugyan to sa Ginoo. Agig mga balaan, mga santos, ipaambit ni Brad Republika mga balaan. So, ang pasabotin, katapos ang pulong, nga si Kristo niyang kalag, ni gawas, niya to sa Espiritong na bilanggo. Niya, ibiyak siyang lawas. Niya, one person, two natures, one, both human and divine. Sa to pa, ang divine person, una-una suban, nibuwag ko, no? Kanya to sa, nikuyog ko sa kalag. Irehis na dili. Diyos gani, God is everywhere na. The divine person, si ka divine person with divine nature from all eternity. So niadto sa kalag, nagwali sa Espiritu na bilanggo. Ito sa purgatorio ba? 1 Pedro 3:18 o sa 1 Pedro 4:6. Nasa to pa day, buhay ang Diyos ng persona. Kaya maingon nga divine person dahil literal. Dakong sayop irehis ang manudloa sister. Iba mo na, manudlo na yung divine Diyos ng persona namatay, sayop na. Kada literal sayop na siya. Kay sa Santos kami sa kadong inimba mo de. Karang misterious pagtuo ba? Si Kristo namatay. Si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik. Wa gyud mo gamit ang simbahan sa kalibutan. Ang Dios namatay, ang Dios nabanaw, ang Dios mobalik. Kay dili appropriate, dili haom ba? Nya sa dugma sa 184 sa pudibinta sa dugma. Christ died on the cross. CCC Catechism of the Catholic Church number 619. Christ died for us. Kristo yun. Pasabot on sa Kristo. Nabawa mo sa Christ. Bawa mo kibawa no? May magkibawa mo. Mag-isgot sa Christ. Understood and there. Both human and divine. True God and true man. Asa mabasa na? Catechism of the Catholic Church number 464. So muna nga, kining katapos ang pulo nga, ang buot pasabot nga divine person died in his human nature. Otherwise, the divine person cannot die. Yang katapos ang example na nga kita tao mata mamatay kita. Patay ang ring Ginoo. Diba na usad. Nya kita mamatay tan dili ta preparado. Atong kalaglo kayo. Kaya ang kinang sala na to gagtipunog sa tong lawas. Sa tong pagkatao, wa anto ikupisas pare. Ang matod pa ni Apostol Santiago, ang isog apostoles, Santiago 1:15. Inigigod sa sala mga anak ug tumatayo. So, natay sala niya wa tay kubisas pare. Inigingkod mga anak ug gumatayon. Niya sa Romans 6:16, sin is leading to death. Ang sala musangpot ug gumatayon. Niya sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. Ano sabi ni saya na? Ang bayad sa sala mo ang gumatayon. Perting kulbaa, nga tulog na matawag gabi. Pero gito do ang sikreto ni Monsignor CJ ni Father Dinis, mo ayang uyuan si Father Bishop Tupilo ko mo ilang maabot na santos. Oh,
Yun siya, ang sekreto nila, no, kay layo man siya siyang uyuan gud nga kaputan, migo ng Brad Madrid Lesira. Ang sekreto niya, Brad Prendes kwarto sa Siman niya, beto, sa Romeo niya, yung siya mag-hinulsol ta daan, so di pa ta matulog. Mana, magampo, shortcut ra. Heart prayer is a short prayer. Di man niya, di kay taso ng pagampo, balak na na. Ang mabuk nga pagampo, kinising-kasing na. Kaya gino din na kinang taso mo, nisay na nga tamay na to. Muna dia nga, nigmata na to, uy, langit, purgatorio niya. Impierno, di malas, sebab purgatorio, arang-arang. Kaya kini itong mga naon, di nimdutsok langit yun. Dito, di kini mo dito, kita mga bandungong kini, masip na mabikil tao, patay ng uban mo, suko mo na yun. Muna dia nga, ang punto, muna yung gibalik-balik sa Sibahan Katoliko Romano, nga adunay changes sa ito pagkata, ang huloy, mamalandong ito ba. Nya, muna nga, ang usaray na dito sa langit, kung saman. Oh, sakto ka. Birin Maria. Tulisan sa day. Langit ito ba? Ako may siguro na magsinyap si Jay. Kita na mabibuling ka langit. Tulisan sa. Siya magtuon na muskison. Makato. Langit tulisan. Himtang ito langit na. Ya. Langit niya. Si Birin Maria. Bigo na tayo kay Biblia. Tapos define asa dugma. Okay. Bigo na. Define sa simbahan. Yang tulisan. Biblia naman. Yang pila ka sukranas kamotoran sa Roman Catholic Church. Sister. Nada bersikulo ng 7 kapulong. Lucas 23:46. Kaya nga na may bersikulo ba na? Pila ka sukaranan sa kamotoran sa Roman Catholic Church. Ang may bago mo ini. Kaya igamit ang buku Biblia niya. Biblia rin pasukran. Lisan sir. Pila ka sukaranan sa kamotoran sa Roman Katoliko? Oh. Usa man, usa. Dili. Kanang fundamental truth ba nga sukaranan galimiton sa simbahan ba? Kining Bible, Apostolic Tradition, o Magisterium. Kanang Magisterium, Pope and College of the Bishop, unang simbahan ba? Unya, Apostolic Tradition, nga binaba nga wali sa mga apostoles, panahon ng wapay Biblia ba? Pero dili masayot yung iwali kay gumana sa Espiritu Santo, handed down orally. Plus, naabot ang panahon na ni printing press, unang book for ang oral tradition, libro na ba? Ang balaan kasulatan. Printing press. Muna nga, tulo kasuranan sa kumaturan. Bible, nya, simbahan, lang, simbahan, pwede sa magisterium, mag-ibong ng lagyong, natin na ba? Bible, sister. Bible, nya, simbahan, ug ang tradisyon. Tulo kasuranan, yung born again, Bible alone naman, ubang reliyon. Ana daan, kaya nga naman, di kabarog yung Biblia. Example lang daan. So may example ito na, Brother John Republica. Dili mo barog ang balay kung usara kagi aligi. Oh. Si Jesus, gitulit to si Jesus. Wala. Wala ka balong. Iso to tuloy ya. Lucas 2:19 kama 21. Wala mo siya asawa. Sini ba bisa dili ba gitulit mo. Motoran mo si Bro, pwede asawa. Si Kristo gitulit Lucas 2:19 kama 21. Sa to pa nay nahitabo nga tuli. Sa to pa nay nagtuli. Ang pangutana, naban sa Biblia. Ang alam sa nagtuli, tao sa nagtuli. So, dili matubag sa Biblia, munang nasa tradisyon. So, muna nga, si Kristo, kultura sa mga nga, circumcision na sa Old Testament niya, ituli, yun, muna na 8 days pa siya. Tuli, bita ng uban, apisot, muna ng, uy, tuli. Bitaw. Tawa sa mga kay Ginoo, ni katawam sa to, Salmo 2:4, ni katawang Ginoo. Inamas kalisdanan sa sakit, na. Sa anak naman na si Sir. Oh, kasakit. Kay puli-puli simbahan. Pasko, kalipay sa dana. Niya, purgatorio, magkalagsan. Ito na si Iglesia Katolika Romana, makalingaw ang simbahan Katoliko Romano. Pero, namo nga mga santos. Magkasabot mga naipista, lingaw mo diya. Kay wala pista ka na mga lain, sabihin, lindam lang, kaya malinan po. May mga pangutana rin. Civil na source of Jesus Christ, ha? Iba mo, nano mo rin, sister? Oh. Ano daw magninyo ang tao? Para, ano magkaon bisa ta, para di ta mamatay? Oh, ano magminyo para dili mahutan kaliwatan ba? Oh, muna isa sa punto Jeremias 22:26. Pagsanay kamo, pagminyo kamo, ano mo daghan? Unya mo na isa sa kuan, madaghan ba? Pero ipagi og sakramento patrimony. Ang babae ug lalaki osa ang duha, nana sa Mateo 19:4. Pero kay gibuhat man tao, babae ug lalaki sa Marcos
Chis 4 size babae o lalaki ang gibuhat. Kunya kung magbinyo nga puro laki o puro babae dili na may babae ug lalaki naman. Pero imong pangutana ano magbinyo man. Specific na to ang babae ug lalaki. Kaya sa Germany good ano mo nang isig ka lalaki ninyo ana kunya di na mayo sukat na sa kabuto Ginoo. Pero sumuna ko to bagbag nga para masanay ang Ginoo maningon niya. Una agdas Ginoo niya ang anak gasas Ginoo sad ana sa Salmo 127 verse 3 to 5. So na ito ba mga brad? Sister. Kaya may mga simple mo paambit mo na si Corin. Si John Michael Santos Unong yun, Michael Arcangel, Maestro, David, Jube ba? Niya si Mario del Sirna, mo paambit mo na eh. Sana kay o tanah brad ganang wala sa topic. Ha? Mayo sister? Mayroong pagkahan ay wadyo may bati ang katong. Ah, mayo na. Bisa anto sa nimo kay budak ko mong tingog yung Latin di ka sa tuog ito. Wa betul Latin na. Tuog ka gabi no. Abi na. Salamat sir, iyan as Ginoo. Kami Ya, pagpakan to Ginoo dai. Bata ni. pwede mi mutan na diri. Ha? Pwede ba mi mutan na diri? Pwede po. Anong ham ng mga lain tinunguhan? Nga na sa 2 Timoteo 4:1 nga. Doon ay mo biya gyud sa 1. Tungod sa una. Ano ni tungha ba? Kay sana sa nindot ang anong ni tungha ng lain reliyon. Kay wa mo sila may kung lain reliyon. Ano man, di ka magtuo ka